Ni-text na siya nako sa kanang ni chat sa Messenger. Ingon siya nga, nako diri sa gawas sa inyo ha. Nang gawas diri kay magistorya ta. Gawas na ko, kita ko niya sa lamisa, siya o si EJ Cortez, silang duha. Nya, nigawas na ko sa gate, nidool siya nako. Pagdool niya ko, niya na siya, hambugiro agyud ni mo ko, abi nako, magistorya ra ta. Pag human akong ingon na magistorya ra ta, kalit nga nay, nagdagan nga rin sa kong luyo, gihampas ko helmet. Mura, CCTV video nga gi-provide sa akong amigo tagiya o kanang gasoline station sa Atbang. Daghan jud sila nga nitabang. So more than 3. More than 3 yun. Ayan Luigi. Pero kana si EJ Cortez, usay sad mo basad na siya nako. Kana sad si Juliuson, mo basad siya nako. Pero anak ko lang nga, nanong kuan man ko ninyo nga, uwa mang mo isaan ako, asa ko isaan ninyo ako ang pag-post naman sa unsay mga kaayuhan sa One Mandawi, unsay mga project nilang Ma'am Lollipop, nilang Mayor Jonky, may unana raman or mulipinsa ko kung doon ay ilabay nga mga false accusation o mga nagyod sa kuno na nga padayonon jud ko ning kasuha